asa na ka nagdapita? Nasaag man ko. Mga idol. Asa ni dapita mga idol oh? Asa ni dapit ang banda ba mga idol? Nasaag ko mga idol. Gikan ko sa bukid ba? Pwede magpasagop lang ko ninyo mga idol. Oh, asa ka ni dapita. Unya mga idol ba? Hangyo ko ninyo, magpasagop na lang ko ninyo kay nasaag ko karon kay playas mo ko sa akong asawa. Buotan sa ko mga idol, matinud-anon, kugihan, way gisipitan, way gitaguan.